Mga igsoon, when we love, slave them, we become great. Ang pagkadako or greatness, mao kini ang tema sa atong pagpamalandong ining adlaw. Ug ikaduha, ang sulundon sa kinabuhi ni San Lorenzo Ruiz sa pag-antos ngadto sa pagkasantos. Unang punto, ang pangindahay sa taong mahimong dako. I think it is very human to desire for something great, for greatness. Mao gani nga maningkamot ta, o eskwela ta, manarbaho ta, so that somehow we become great. Ug walay dautan sa pagpangandoy, nga mailhan ta, nga musikat ta. Apan ang problema lang, kung ang maong pangandoy, hipotos sa makaugalingon nga pangindahay. When our ambitions is flesh with selfish desires, mao kana ang makadaot. Mao nga kining atong mga disipulo, tawhanon kaayo. Mingon sila sa Ginoo, kinsa man ang labing dako sa imong gingharian. Nangindahay pud sila. Ikaduha, unsa may sukaranan sa kadako? Unsay sukaranan nga mahimo tang bantugan? Very clearly, our gospel reminds us that greatness is never measured by wealth, by power, by influence, but by our acceptance of God and our service to Him. Atod pa sa usa ka quotation from Anonymous that says, people want to see you do good, but not better than them. Nga sa ato pa, ang mga tao malipay mutan-aw nimo nga magmalampuson ka, pero dili nang mulabaw na kanila. Mga igsoon, aduna bayay kamatuoran kining panultihon? O baya kini ang problema nga naobserbahan sa daghang mga tao kanatong Pilipino. Hinaot unta nga ato ning dawaton ang tumang kamapabsanon. Kitang mga Pilipino, kuno maayo lang nga higala sa mga silingan, pero dili na kung kita hilabwan. Ngano man di ay, kung malabwan na ta, maguol o mahaglok naman ta, nga moasinso ang atong silingan. Masina naman ta, niya, magsugod na ta og panaway kaniya, ato na siya nga dauton, ato na siya nga butang-butangan, ato na siyang palabwan. Buhato nato ang mahimo aron lang nga maubos og balik siya. Kanang makalibil na pud nato siya. Kung mahimo maubos pa kanato. Pasin mo ingon mo, pader, tinuod na, pero dili man ko ingon ni ana. Well, good for you. Pero susiha lang og maayo. Kay kinirabayang kasagaran mulihok diya sa atong subconscious nga makaingon ta nga dili ko ingon ni ana nga pagkatao. Pero mao di ay ang atong gihimo. We need humility to recognize that many of us, this problem is there, although in varying degrees. Nahitabo man gani ni sa mga apostoles o sa mga tinun-an ni Jesus, kita pakaha, nga wala ni uban ni Jesus. Sa sinugdanan, maayo man ang ilang panaghigugmaay. Silang 12 gipili o gitawag ni Jesus. Nindot ang ilang pamati. Misanong sila sa pagdapit sa mga sa matutudlo. Nakiguban sila kaniya. Naminaw sa iyang gipanudlo ug nakakita sa iyang makatandog nga buhat. Ug okay lang ang pinagsamahan nila. Unya dili man jud malikayan nga aduna may mas duol sa dughan sa atong Ginoo. Pareho gud silang tanan suod ni Jesus, pero anaa man jud mas suod diya sa atong Ginoo. Tingali nakabantay mo sa mga apostoles, kini si Pedro, si Santiago, ug ang iyang igsoon nga si Juan, maoy dalhon kanunay ni Jesus, nga mamahimong mahinungdanong bahin sa iyang public ministry. Murag makaingon ta nga iyahang mga inner circle. Pananglitan kining tulo, maoy gidala ni Jesus sa bukid ug nahimong eyewitnesses sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa atong Ginoo. Silang tulo usab ang gidala ni Jesus
Sa dihang gibanhaw ang anak nga babae ni Jairo, ug sila usab ang nakig-uban ni Hesus samtang siya nag-ampo didto sa tanaman sa Getsemane. Unya mga igsoon, niining tulo si Pedro usab ang kanunay nga mag-una bisan sa ebanghelyo kung maghisgot sa 12 ka apostoles. Si Pedro gayud kanunay ang unahon sa pagngalan. Sa ebanghelyo nga nadungog karon nato, atong nadungog nga dihay panagbingkil nga nahitabo sa sulod sa 12 ka mga apostoles o nang naglali sila. Unsay ilang gilalisan, kinsa ang mas labing dako nila. Nining tungura, murag giharian sila sa garbo o kasina. Diya silang unahuna og kasing-kasing. Naguol og nahaglok sila nga adunay mulabaw pud nila. Okay lang kung si Jesus ang mulabaw nila, pero silang tanan tablara. Pero anaa, nagani mulabaw nila, murag bubati sila og kalain. Gani mga igsoon, gikaguol usab nila, nga dihay tao nga nag-ayo sa mga giyawaan, nga dili kauban, mo nang mireklamo sila kang Hesus. Nakita sa mga tao, nga nailain, nga nakig-ilog sa dungog o gahom, nining mga tinun-an ni Hesus. Gusto nila, nga kini pahunungon, apan gibadlong sila ni Hesus aron sa pagtarong sa unahuna o kasing-kasing sa mga tinun-an. Gipaduol ni Hesus ang usa ka gamayng bata ug sila giingnan, ang mudawat nining maong bata ta akong ngalan magdawat kanako, kay ang labing ubos kaninyo mao ang labing dako. Mga igsoon, sa ebanghelyo ang bata mao'y simbolo sa mga gagmay sa katilingban, sa mga kabos o mga linupigan, sa mga walay tingog, walay gahom, alang kang Hesus. Ang pinakadako, mao ang tao nga mag-alagad niining mga bataa, niining gagmay sa katilingban. Sa sambingay, sa katapusan, nga paghukom atong nasayran mga igsoon, nga ang mga tao nga makasulod sa gingharian sa Dios, mao ni sila ang atong isipon nga mga dagko, kadtong isipon nga makasulod na gayud sa langit. Mao lamang kadtong nagpakaon o nagpainom sa mga gigutom o giihaw, kadtong nagdawat sa mga walay kadangpan, kadtong naghatag og biste sa mga walay balay og sapot, kadtong nagduaw sa mga masakiton og mga priso. Ngano man, tungod kay matud ni Hesus, ang tanan nga imong buhaton sa gagmay nakong mga igsoon, gibuhat nimo dinhi kanako. These are the word of Jesus. No, sa ugma pud pohon, magsaulog man ang tinago sa ilahang pista. Matud pa ni Saint Vincent de Paul nga nag-ingon, ang garbo mao'y atong pinakadakong kaaway, tungod kay kini mao'y tuburan sa tanang dautan o galaglagan sa tanang maayo. Tinuod kini, tumala sa atong kasinatian, kung ang garbo mao'y maghari, anaa ang pagsumpakiay, pagdinautay o pagdinumtanay. Di kayan yun nato mga igsoon nga mahimong garbuso. Tungod kay matud pa sa libro ni Santiago, ang Ginoo makigbatok sa mga manggitason, apan maglaban siya sa mga mapaubsanon. Mabasa nato ni James chapter 4 verse 6. Karong adlaw, idasig kita mga igsoon ni Hesus nga mahimong mapabsanon, tungod kay labing ubos sa tanan mao'y labing dako sa iyang gingharian. Kaduha mga igsoon, ang basihanan sa pagkadako nga ang una natong buhaton, nga dawaton nato ang Dios nga imong gidawat sa usa ka bata ug silbihan nimo ang Ginoo. Nindot ni nga panag-ingnan, kay sagaran nagdahom ta nga mudako ta sa atong abilidad. Pero very symbolically, ang ebanghelyo, Jesus nagpili og usa ka bata. Di ba sila man ang nangindahay, pero nagkuha siya og bata, unya mingon siya, ang mudawat niining bataa, midawat usab kanako. Ug mao na mga igsoon nga buot ipakita sa Dios nga dako mo sa gingharian sa Ginoo, dili sa inyong abilidad, apan ang pagpili niya sa bata, iyang buot pasabot nga kining maong dako sa gingharian sa Dios,
usa ka gasa. It is a gift. It is a grace given to us which we need to accept. Pero sa imong pagdawat sa grasya sa Dios, sa kaakibat nini nga imo siyang pangalagaran. So walay dako sa gingarian kung walay pagpangalagad. Ug ang katapusan mga igsoon, ang pagpangalagad sa Dios mo'y kaakibat nga pagantos. Again, mga igsoon, let us always serve one another. This is a kind of humble working with God. Kay wala gyud pagpangalagad nga walay pagantos nga sa ato pa kung atong gakson ang atong mga pagantos puno sa pagsalig, puno sa pagtuo. The Lord will lead you to a greatness life. To die of faith is a gift for some, but to live the faith is a call for all. Not all of us, perhaps, may die in defense of our faith, but all of us baptized are called out to live our faith. San Lorenzo Ruiz, who embraced martyrdom, who shared blood in defense of our faith. Now, martyrdom is not merely to suffer because we love, nor to love even while we suffer. But martyrdom is to find joy amidst of thorns of lives, amidst trials, amid suffering, because while we love and while we suffer, we see and behold the face of God. Mao ni ang nahitabo usab sa atong unang pagbasa si Job. Misinati sa mga nagkadaiyang pagantos, pero sa iyang pagantos, iya gayon nga nahikaplagan ang tinuod nga kinabuhi bisan sa pagantos. Mao na nga walay martir, nga bisan nga nagakos ka og kasakit ug pagantos nga dili magmalipayon. And for me, it is an invitation para natong tanan, because life will never be empty of trials, but all we need to do is to embrace our trials with joy, because we have God who is with us. Dili angayan nga abi tungod adunay pagantos sa atong kinabuhi dili nata magmalipayon, kay ang tinubdan sa atong kalipay ang pag-uban sa Dios kanato sa kanunay. Nindot nga pamalandungan, ilabi na nining ikawalo nga pagdubina nato ngadto kan sa Lorenzo Ruiz. Ug gusto ko nga itapos kini sa ikaduhang punto nga mao ang pagantos nga mao'y nakapasantos ni San Lorenzo Ruiz. Si San Lorenzo Ruiz taga Manila sa Binondo. Natawo siya 1600. Unya ang iyang mama Pilipina ug ang iyang papa Insik. Unya gibunyagan siya sa pangalang Lorenzo. Umani ini gipadako siya og gieskwela sa mga Dominikano. Nagtrabaho sa isip bookkeeper, unya sakristan, unya batang katekista. In 1636, adunay usa ka krimen sa Manila, usa ka pagpatay. Unya ang maong atoridad niadtong panahona, nangita sila kang San Lorenzo, kay sila maoy gipunting nga mao ang responsable sa krimen. In other words, he was accused for the murder. Ang mga Dominikano nga pari, misalig nga inosente si San Lorenzo, mao to nga gidala siya padulong sa Japan. Pila sila kaadlaw nga nibiyahe hangtod nga naabot sila sa Nagasaki apan niadtong panahona sa Japan. Pila sila kaadlaw nga nibiyahe mao na naabot sila didto sa maong lugar nga diin aduna usay pagpanglutos sa mga Kristiyano. Imagine katong mga tao nga mipadayag sa ilang pagka-Kristiyanos, sharp objects were pierced into their nails. Imagine ra gud ninyo ang kanang mga mahait nga butang ipantusok diya sa ilang mga lawas. They are brutally tortured pa yun. Kung niining maong sitwasyon, usa si San Lorenzo ang nadakpan, unya giingnan siya nga kinahanglan imong ipadayag nga wala ka mosalig ni Kristo. Apan si San Lorenzo miingon, ako Kristiyano, mamatay ko nga Kristiyano. Atong makita, unsa katataw ang pagkamakanunayon sa gugma taliwala sa kadautan. Tulami unta no, nakita pod moingon, Katoliko ko, Kristiyano ako, magpakamatay ko nga Kristiyano. Taliwala sa pagsulay, taliwala sa pagantos, karon
Karon lang sa atong panahon, kung magutman lang ta, mubalhin na taglaing reliyon. Kaya sa laing reliyon, panghatag man og bugas. Nalimot pud baya sila, kanang hatag di pud tang mga Katoliko. Mauna nga gamay lang nga pagsulay, gamay nga pagantos, mubalhin na. We easily give up our faith. Unya, mamalik lang, ug magpalubong na. Unya, awayon pagyud ta, kay istrikto ang simbahan. Ana, mato ni San Lorenzo, bisan pa og tagaan ko og libo-libong kinabuhi, ako gyud ihalad ang matag kinabuhi ngadto sa Dios. What a beautiful display of faith amidst the trial of suffering. Kita, kung ilutos ta sa mga pagsulay o mga pagantos, makaingon ba ta, Ginoo, bisan pa sa pagantos o daghang pagantos nga imong ihatag kanako, padayon ako nga musalig o mahigugma kanimo. Nindot nga panag-ingnan, ilabi na sa panahon karon, kay ang mga tao dali lang kayo mo surrender sa mga pagsulay. Gamay nga problema sa pamilya, gamay nga problema sa relasyon, gamay nga problema sa kinabuhi, we easily give up. San Lorenzo Ruiz is inspiration for you and for me to embrace our sufferings with love, and with the grace of love, we will endure our daily trials. So kada adlaw, itawag kita sa pagkamartir, sama ni San Lorenzo, mao na mga igsoon, ayaw kahaglok, ang Dios nag-uban kanato sa atong mga pagantos. Mao na nga angay unta nga kitang mga Pilipino nga puno sa pagpasalamat nga gigasahan kita sa pinakaunang santo. Mao nga ania kita karon nagbuhat nining dubina aron pagpangandam sa kapistahan ni San Lorenzo Ruiz aron sa pag-celebrate kay atoa siya, Pilipino siya, unya nagpadayag siya unsaon pagkinabuhi isip Kristiyano. Now, in short, unsa may pwede natong mabalon nining ikawalo nga nobina sa kinabuhi ni San Lorenzo. Una, that sainthood is a call for all. Kitang tanan gitawag sa pagkasantos. Ordinaryo siya nga pagkatao, ordinaryo nga bana, ordinaryo nga amahan, nagkinabuhi lang sa pagkamatinud-anon sa pagtuo. So you and I, like Lorenzo, can be a saint. Ikaduha, suffering is a path to greatness. Ayaw talikod sa pagsulay. Ayaw og biyae, og dalagani ang pagantos. Ang atong mga pagsakripisyo, agianan para sa atong kinabuhi, nga mahimong magmadaugon sa Ginoo. Ayaw kawalag paglaom, ayaw kawalag pagsalig. Keep the faith amidst the trials in life. Ug sa katapusan, si San Lorenzo magpahinumdom kanato, surrender to Christ through your daily martyrdom. Sa akong gingaingon sa sinugdanan, dili tanan gitawag nga magpakamatay sa pagtuo, pero kitang tanan gitawag sa pagkamartir. Dili man dagway nga mamatay kita para lang sa pagtuo, pero mamatay ta sa kaugalingon para paggakos sa mga pagmatag sakripisyo nga gibuhat nining kanibuhia. Let us do our responsibilities with more love. That is what martyrdom is. Every day, there are invitation to martyrdom. Ang imong pagpaningkamot sa pagpanarbaho para sa imong pamilya, that is martyrdom. Ang paggakos sa imong mga anak, kinikanan nga atuwa sa gawas, taliwala sa kamingaw, that is martyrdom. Ang pagbuhat sa imong tulumanon, isip usa ka estudyante nga magtuon ug isip usa ka anak nga dili magpabuyag sa ginikanan, and that is martyrdom. When we die to ourselves to give life to others, we become martyrs as well. So sa atong pagpadayon nining misa, mangayo ta sa panabang sa atong patron San Lorenzo. Hinaot unta that like San Lorenzo de Manila, each of one of us would respond to the call of sanctity. Magpakasantos kita diya sa paggakos sa mga kasakit sa kinabuhi, puno sa paghigugma. When we embrace our trials, we more love, then we are on the path towards sanctity. Naot paunta atong
ipadayag ang atong dakong gugma ngadto kan San Lorenzo Ruiz sa atong pagsinggit. Viva San Lorenzo Ruiz! Viva! Viva San Lorenzo Ruiz! Viva!